Unang Korinto, Kapitulo 9. Dili ba ako usa man ka tawo nga may kagawasan? Dili ba ako usa ka apostol? Wala ko ba makita si Jesus nga atong Ginoo? Ug dili ba kamo bunga man sa akong pag-alagad sa Ginoo? Bisan tuod kun alang sa uban dili ako apostol, nakasiguro ako nga kamo nag-ila kanako nga apostol kay kamo mauman ang prueba nga ako apostol sa Ginoo. Kung sawayon ako sa mga tao, tubagon ko sila. Wala bagod ako'y katungod sa pagkaon o pag-inom? Wala ba ako'y katungod sa pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw sama sa gihimo sa ubang mga apostoles ug sa mga igsuon sa Ginoo ug ni Pedro? O si Bernabe ra ba ug ako ang kinahanglang magtrabaho alang sa among panginabuhi? Kinsa may sundalo nga nagsuhol sa iyang kaugalingon samtang nag-alagad sa kasundaluhan? O mag-uuma nga wala mukaon sa abot gikan sa iyang uma? O usa ka magbalantay sa kahayupan nga wala magpahimulo sa gatas gikan sa iyang mga hayop? Ang akong gisulti dili iya sa tao lamang, kay ang balaod man nagsulti usab niini. Mabasa nato sa balaod ni Moises ang giingon, ayaw hikti ang bakba sa baka samtang mag-iyo kini. Ang baka ra ba ang gikahangawaan sa Dios? O kita ba hinuon nga gipahinungdan niya niini? Gisulat kini alang kanato, ang nagdaro ug ang nag-ani nagtuman sa ilang katungdanan ug naglaom nga makadawat sa ilang bahin sa abot. Kung nagpugas kami sa espirituhanong mga binhi diha kaninyo, gikasakit ba ninyo kung moani kami yutan-ong kaayuhan gikan kaninyo? Kung ang uban may katungod sa pagpaabot niini gikan kaninyo, dili ba labaw pa kami nga may katungod? Apan wala namo pahimusli ang maong katungod. Giantos hinuon namo ang tanan aron walay makababag sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo ug kadtong nag-alaga didto sa halaran may bahin sa halad. Sa mausab nga paagi ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa maayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Apan wala ko pahimusli ang bisan unsa niining mga katungora o wala ko kini sulata aron sa paggamit sa maong mga katungod. Palabihon ko ang kamatayon kaysa hikawan ako sa akong katungod sa pagpasigarbo. Wala ako'y katungod sa pagpagarbo tungod lamang kay nagwali ako sa maayong balita kay gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kung dili ako magsangyaw sa maayong balita. Kung kinabubuton pa ang paghimo ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan katungdanan ko ang pagbuhat niini isip tinugyanan. Busa unsa may suhol nga mapaabot ko, mao kini ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagbayad niini, sa walay pagpahimulos sa hingpit, sa akong mga katungod ingon nga naghago alang sa maayong balita. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan aron mas daghan ang akong makabig. Samtang nag-alagad ako sa mga Hudiyo, nagkinabuhi ako ingon nga Hudiyo aron makabig ko sila. Ug kanila nga nailalom sa balaod ni Moises, nagkinabuhi ako ingon nga ilalom niini bisan dili ako ilalom sa maong balaod aron sa pagkabig kanila. Sa mga dili Hudiyo, nagkinabuhi ako sama kanila nga dili ilalom sa balaod sa mga Hudiyo aron makabig ko sila. Wala kini magpasabot nga wala ako magtuman sa balaod sa Dios, kay sa pagkatinuod ubos man ako sa balaod ni Kristo.
Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron makabi ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang mga tao, aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita, aron makaambit ako sa panalangin niini. Sa walay duha-duha nasayod kamo, nga sa lumba ang tanan modagan, apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamo dagan, aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay, nagsunod sa hingpit nga disiplina, gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malaos. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan, ug sama ako sa buksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini aron dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban sa pag-apil sa bangga.